Ah. Oh. Magana ako daron. Ah. Ah. Bye-bye. Guwapo kay liguan rin mga dol, pero buyag mga dol. Kami sa Kawas Beach Resort. Ang entrance 30 lang. 30 lang ang entrance. Bugnaw na diripitan no, bugnaw na no, dili init no. Oh? Bugnaw na ba? Ay mo palabig pa to dito. Daday oh. Daday oh. Hi people! Ang bata nga hangol kay dagat. Hi! Bye-bye! Bye-bye! Oh, mato pa sa tunga to sila no? No no daday. Hello, kabira. Hello? Siya yo. May lang gani kay aptik kay ko. May lang kay aptik ko. Kay kong di. Action pa maana to. Bugnaw na dire. Kami gani diri kay sa dito. Ay mo dito pita ba? Hi people. Aga dire pa ni mga dolo. Nagadughan. Ah. Nasaan? Kuha ko dito payong daw.